Ang maing buhaton anima. Paeskwelahon tamong duhang papa. Kay lisod magay na maligusyo mo niya. Ang inyong ginansya mahurot hinunong panukli. Sige ito dito. Selin dia. Kay Chi, lugi bantaan eh. Ano man? Kahurot siguro akong pangambyo. Ang sama na. Tara. Ay, bigyan po tuloy. Sa man na itong pagbaligya, Chi. Na, lugi naman hinuuntaan eh. Ano man naging na? Nalugi man. Yung sa di mo pag-cambio day. Kabalo, baya ka na, di ko kabalo mo ihap. What? Mabaya ko'y grado. Kupod, di mo kwintahon. Na, kung sa'yo mong ipatadta sa kaumang tataro man ako. Kung sa po yung iparasa, araw mo po na ako. Gani, Ay, malingkot ah. yun itong problema, Chi ba? Di man ta kabalo manuklian eh, pati atong kapital maapil man. Nah, sa na itong meron day. May problema na itong aron. Uy, ma, pa. Mayo kay nana mo. Unya kumusta? Hurotin niyo ang baligya nga isda. Naginak, nahurot ang amo ang gibaligya, pero apil pa dog sukli amo ang ginansya. Mula ginak. Hurot to nga mo ang baligya pero nahurot tulog sukli. Di man gud ni kabalo mo ihap na. Oh, Jod. Di ba dyan may kabalo mo basa? Ang maing buhaton anima. Paeskwelahon tamong duhang papa. Para makabalo mo ihap. Kabalo po diyon mo basa. O sige sige na. Eskwelahan may kay para makabalo mo mabasa. Kabalo po mo ihap. Ipa-enroll ta mo ugma para kamong papa maka-eskwela na mo. Kabalo na mo basa. Kabalo na rin mo ihap. Ano? Wala mo dito mag-eskwela dito. Di mo ba dito? Nak! Yun may dako kayong problema ba? Kasi problema din yung ma. Plus man to Plus, ning minus. di ka ko kabalo mo Tagalog, papasaw na yun akong English. Ah sige ma. Ako'y bahala niyo matudluan ng plus o minus. A few inches later. 2 plus 3. Pila? Hindi ko kakuha na ko eh. 3? Dili, 3. Anong to? Imo nang i-add na siya. O pa, kini, usahan man ipagbasa. Asa? Kini, oh. Lang wagi. Langwaki? Oh, Dili ni siya langwaki. Ang basa na is language. Muna siya language. 5 minutes later. ay salamat kabalo na kung basa ba. Ito day. Pod, nakabalo po kong ihap. Di na ta malugis negosyo ani. Kabalo na yung tamo, Juan. Ihap o kwarta o basa. Dari ba?